Gikan sa 0935-898-3601. Pastor, mangutan ako kung sa relasyon kinahanglan ba parihas og relihiyon. Salamat na igsoon. Kinahanglan yun. Okay? Pero wala mi mag-ingon, wa sad mag-ingon ang gitawag nato nga pagtulunan sa 28 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist nga kung nakaasawa kag dili nimo parehag reliyon nakasala na ka. Wala magtudlo ang Seventh-day Adventist niya na. Ang Seventh-day Adventist nagtudlo og nagtambag, no? Dili tudlo nga sugo nga diin kung imong di nimo tumanon makasala ka. Okay? Nagtudlo sa tambag. Gikan na sa balaang kasulatan. Asa man ni siya nato gibasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14. Okay? Atong basahon ang maong bersikulo 6:14. Okay, nag-ingon dire. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingong kauban sa dili magtotoo. Kini usa ka tambag. Walay mabasa sa Biblia nga si Pablo gahatag og sugo. Og wa say sugo si Pablo nga gihatag. So kini siya usa ka tambag alang sa magtotoo nga ikaw dili magminyo og dili magtotoo. Pero kung naminyo na ka, wala na tayo labot na igzona. Alang nini karon so wala pa maminyo. Ang tambag ayaw pakig-angay. Ngano man igsoon. Kabantay mo sa kasaysayan sa Northern og Southern Kingdom, unsa may kapakyasan sa mga hari kaniadto. Majority magyud sa Northern Kingdom ug Southern Kingdom mga makasasala nga hari ug base sa mga theologian. Ang sipyat sa mga hari kaniadto kay nangasawa sila og dili pareha nila og pagtuo. Unsay nahitabo? Misulod ang mga Dios-Dios. No? Daghan mismo sa panahon ni Solomon. Misulod ang mga Dios-Dios igsuon. Nga diin maunay gikaligut-gutan sa Ginoo. Mo bitaw nga punto, anong gitambag iso. For example, ikaw usa ka Seventh-day Adventist. Nya ang Seventh-day Adventist, dili man pwede anang mukaon og mga hugaw nga mga butang gisgutan sa Biblia sama sa baboy. Dili pwede nga ang Seventh-day Adventist muyukbo sa kinulit nga larawan. O kung ikaw nakigminyo ka, adunay posibilidad nga granted nga adunay respeto sa inyong isag-isa. Okay? Pero ang anak, inig anak, asa man musunod ang anak? Sa Seventh-day Adventist nga dili muyukbo sa mga kinulit sa larawan o didto sa iyang pares nga muyukbo sa mga larawan. So malibog ang maong bata. Giingon ang Biblia igsoon dili ta magpahiangay. Sa gitawag nato ang iyang punto na ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kagalingon kauban sa mga dili magtotoo diha sa maurang usa ka yugo kanang word nga yugo. Now, kuo nato ang kining agricultural nga mga pamaagi sa mga Hudiyo. Ang Hudiyo dili sama sa ato igsuon nga makadaro ta usara ka kabaw o usa ka baka. Sa ila dito nga konteksto duha ka baka or duha ba ka kabaw makadaro. Now gikuha nga huna-huna ni Pablo kani nga yugo nga naman kung ang kabaw parisa nimo sa kabayo ipadaro nimo kabang gyud ang agi. Nga naman, tungod kay ang kabayo paspas mo lakaw, paspas mo dagan. Ang kabaw hinay. Pero ang kabayo walay lahutay. Ang kabaw naay lahutay. So ang dagan ana sa pagdaro kabang. So mo na nga usay ang pag-alagad mahimong kabang based sa mga survey pipila lang ka porsyento igsuon nga atong nadala ang maong usa ka tawo ngadto sa tiilan sa Ginoo nga parehagid mo og pagtuo gitambag na siya. Pero kung pananglitag di lang gyud nga matawag nga to og malikayan kay naa na gyud na ang balang kasulatan na say gisulti dinhi igsuon nga City 14 sa unang Korinto City. Okay? Ikaduhang Korinto man to kini inang Korinto. Kay ang bana nga dili magtotoo ginabalaan pinaagi sa iyang asawa nga magtotoo ang asawa nga dili magtotoo kinahanglan pinaagi sa iyang mabalaan pinaagi sa iyang bana buino kinakabsa na matasong panahon igsoon ngani na lang sa wala pa na minyo pangitan na pareha sa inyong magtuo. For example, Katoliko, pag minyo mo pareha sa inyong Katoliko, Baptist, pag minyo mo pareha sa inyong Baptist, Adventist, pag minyo pareha sa Adventist. Kay kung magminyo ang Catholic ug ang Baptist, masimang gyud asahay ang agi. Pila lang ka porsyento ang dili. Bueno, nakabsan na magita sa atong panahon.